desisyon sa matag bana ug asawa sa Pilipinong pamilya mahimo ng patas subay sa pag-amendar sa Family Code of the Philippines. Nakapasal sa ikatulo ug kinauwahi ang pagbasa sa Senado ang pag-amendar sa Family Code of the Philippines human sa 28 ka tuig niining pagpabilin isip gilang balaod sa pamilya ug kasal. Pinaagi sa Senate Bill 2770 mahimo nang mausab ang pila ka probisyon sa Executive Order 209 nga mas na ilang Family Code. Din adunay mga balaod nga mupabor sa mga bana o amahan kontra sa asawa o inahan sa usa ka pamilya. Pipila sa mga artikulo ubos sa Family Code nga giilang adunay inequality sa bana ug asawa mao ang Article 14, Article 96, 124, 211 ug 225. Sigon ni Senador Pia Cayetano nga ang maong mga artikulo ang may mausab tungod kay mas gipaboran niini ang bana o amahan sa mga desisyong pampamilya. Sama na lang sa Article 96 ug 124 nga naghisgot sa community property ug conjugal partnership, ang senadora nagkadayon nga ilam sa kasamtangang balaod ang desisyon sa bana mao'y ipalabi kung adunay panagbikil nga mahitabo ug mga rekurso lang sa asawa mao ang dalon ang argumento sa korte. Dugang sab sa senador nga apil sa angay i-amendar ang Article 211 sub sa Family Code nga naghisgot nga bisan pa ang amahan o inahan parehong nagpatuman sa ilang parental authority, ang desisyon gihapon sa amahan ang ipalabi. Mato ni Cayetano nga angay ng usbon ang maong balaod kay walay igong rason kung ngano ang desisyon sa amahan ang ipalabi kung pareho mang ginikanan ang adunay katungod sa pagpadako sa ilang mga anak. Mato ni Cayetano nga ang Senate Bill 2770 usa lamang sa mga pag-amendar nga ilang giduso sa Senado alang sa pagtangtang sa diskriminasyon sa mga babae.